gani atong ma-imagine nga sa dihang gipapauli na sila sa Ginoo dito sa Jerusalem. Napa sila proper counting dire unsa mga articles nga ilang madala. Unya, ma-imagine mo na libo ha, 2,499 ka articles ug ang mga 5,400 pa nga uban pa diha nga mga galamiton sa temple nga ilang nadalag balik. Yeah. Speaking of the temple items, mga kaigsunan, kaning gisgutan ni Ma'am Pinky sa last part, kanining part ni siya sa ilahang inventory sa tanang mga gamit nga gi-apil og bihag, mga kaigsunan, sa laing nasod. Gani, nakahibalota sa kasaysayan sa Daniel chapter 5, mga kaigsunan, nga gani, dito sa panahon ni Haring Belshazzar, nagsugo siya nga sa ilahang unsa ni pag sa muraog kumbira didto gyud o sa hawanan sa ilahang sa ilang palasyo, mga kaigsunan, gidemand nining hari nga wa gyud ni siya kalibutan, mga kaigsunan, ug unsa kadakong tampalas ang iyang gihimo sa mga sacred items nga gikan sa templo sa Jerusalem. Imagine, mga igsuon, kining tanan gidaapil manig bihag ngadto sa Babylonia. Wa mahimuot ang Ginoo niadtong panahon nga gigamit nila ang ang bulawanon nga kupa, katong mga plato, and all the sacred items that belong to the temple in Jerusalem, mga kaigsunan. So, gikastigo siya sa Ginoo niadtong tungura, patay siya, gipatay siya ni Cyrus, mga igsuon. Unya, that was actually the end also of the reign of Babylon as an empire, according to prophecy. Pero kung imong tanawon diri, mga kaigsuon, grabe gyud ang paghikutar ni Esdras, mga igsuon. Gani dinhi gilista ni Ezra katong giingon ni Ma'am Pinky, 2,499 articles ang uban tingali adto, ginagmay kayo nga mga kupa, nayuban nga mga plato, mga bandihado, ug unsa pa na nga mga gamit from the temple. So imagine nimo 2,499 ang akong ipangutana karon, Pastor Gingging, tagpila ba kabuk ang atong gamit sa simbahan? Ibutang nato daghang kay tao og mga labakara para sa Santa Sina. Planggana. Mga plangganita. Gamito nato sa foot washing. Unya naapay kadtong mga gagmay nga kupa o uban pa nga mga gadgets, mga kaigsuonan. Pero imagine, it was very intricate during their time. 2,499 articles ang nalista ni Ezra, mga kaigsuonan, out of the 5,400 that were returned to the temple in Jerusalem. So, kaning tanan was well accounted for. Naagid sila pag-ihap sa ilang inventory, mga kaigsunan. And we praise the Lord kung giunsa pagpalangga sa Ginoo kining balaanon nga mga items. So, big deal kay sa Ginoo ni, mga kaigsunan. Sacred items should be dealt with sacredly. Kung unsa man ang mga items diya sa atong iglesia, mga igsuon, usahay mo ingon man ta nga, pastor, ang simbahan dili man balaan, mabalaan man lang na tungod kay ang presensya sa Dios mo'y naghimong balaan niya na. Pero naagyoy mga bagay, mga kaigsuonan nga intended for sacred purposes only o kinahanglan dili nato na itampalas, mga kaigsuonan. Dili gyud mahimuot ang Ginoo diha. Ug usa ni siya sa mga butang nga gihikutar pag-ayo sa iyang mga katawhan nga maapil og kwintada, mga igsoon, sa diha nga giuli na kini ngadto siyang original nga posisyon. Pastor Gingging. Naalang ko'y nindot kayo nga punto nga idugang pud sa kang Pastor Hisbon, makigsunan siyang giingon nga gigamit ni Belshazzar sa panahon sa parte, di ba, nag-inom man to sila. Anang gabi nga wa siya kabalo nga mamatay siya kay moatake man silang Cyrus, di ba? Yeah. Nya makigsunan nag-ingon diha nga niya ato man ang 539 BC sa October. Unya atong masabtan pag-ayo, makigsuunan nga gigamit niya, wala niya isipang nga katong mga galamiton balaan, katong nga galamiton sa iglesia. Unya wa siya nagunahuna, makigsuunan nga ang leksyon mao nga nakasabot naman gyud siya sa prophecy unta. Pero ingon siya diri, it is always tragic when we do not listen to God's warnings and we do not follow His instruction. Mauna, makigsuunan nga si Belshazzar namatay siya nga wa siya kabantay, di ba? Kung imo magong tiwason og basa, makigsuunan ng chapter 5 sa Daniel, di ba, si Daniel ilang gihimo niya nga ikatulo nga pwesto sa mao nga gingharian, makigsuunan. Tungod kay dili man siya kabalo sa katong gibasa sa gisulat sa bungbong. Dili man siya ka-interpret gyud.
So atong gi-recommend si Daniel nga unsa man mo'y mobasa. Og niingon sa Daniel nga, Senyor Hari, ang imong adlaw giunsa na. Giihap na lang. Mamatay ka, gingnan siya patay gyud ka kay nga naman. Gitagda naman daan nga mamatay ka, dili gyud ka mohangtod sa imong paghawod. So makigsunan ang warning sa Ginoo, maminaw gyud unta tag instruction sa Ginoo. Dili bitaw ta Exactly. mo bati nga total maay pa man akong kinabuhi. Wala ta kabalo makigsunan nga sa imong pagkamaiglawas mukalit lang ka nga unsa makabaton kag balatian. So mintras naa pa kay panahon igsuon tinud-on gyud nimo nga mga lagad kas Ginoo. Amen. Di ba? Sa dili pa moabot ang makasakitan nga maabot sa atong kinabuhi, ato yung i-focus magigsunan nga mutahod ta Ginoo kay kanang giingon diha nga sa verse chapter 1 9 to 11 katong ihap ang mga katong ang mga articles. Nagpasabot na makigsunan nga ang Ginoo interested yun sa detail sa atong kinabuhi. Amen. Bisan sa kaginagmay, kili magkag-ihap na diha nga. Gi-inventory, basaha gani ang verse 9. Ingon diha, the chief of the royal treasury who made an inventory of them. Grabe, gi-inventory ko nga. Pastilano, ginagmay na gyud nga details. So, giingon pa ni Pastor Ripon kita, apil pa itong mga tualya sa simbahan, apil pa itong mga galamiton sa Santa Cena. Sample man na siya, di ba? So sa ato pa makigsunan sa ginagmay sa atong kinabuhi, ato yung tahuron ang Ginoo, tagaan gyud nato isang pagsunod sa ginagmay nga instruction kay particular kay ang Ginoo makigsunan sa atong kinabuhi. Amen.